Nagmalampuson ang gipahigayong Sports Festival sa Jesus Christ Digos Chapter dinhi sa Dakbayan ni adtong nakalabayng adlaw. Mismong si Attorney Genevieve Paulino ang nanguna sa maong dula. Dunay volleyball, basketball o mga parlor games. Na-enjoy gyud ang mga batan-on nga misalmot sa maong activity. Na-enjoy po mi. Malipayon mi nga nami din nga kayo sa mitanan. Tumong niini aron nga mag-enjoy ug magkahimamatay sa usag-usa mga batan-on ug malayo sa droga. Ang Sports Fest, ang purpose namo is mag-bonding me, mas ma-closer me, ug mas ma-enjoy namo ang company sa each other. So kumbaga ginapakita namo sa ilaha nga pwede di ay ta malipay without drugs, pwede di ay ta mag-enjoy without alcohol. So mao ni ang among tumong. Dako usab ang pagpasalamat sa mga batan-on nga misalmot sa mong event ngadto sa mga nagdumala ingon man usab sa mga nag-sponsor ilabi na kay Honorable Mayor Jojo Roble Peñas. Thankful kayo ko sa Victory in Jesus Christ Digos Chapter kay for the first time nahitabo ang isa ka sports event. Dili lang isa ka sports event kundi naasad kani mga uban nga mga activities sama sa parlor games o mga other nga mga entertainment, banding o kani isa ka maayong aktibidades initiative sa amo ang coordinator sa Digos City kay na-unite niya ang mga members sa VIGC o Gihagit sab nila ang ubang batan-on nga moapil sa ilang grupo. sa mga kabataan dira nga nalulong sa droga, mas maipag naamo dira moapil mo sa muang organization na sa VIGC sulod mo, then lami kayo kay na sports, then mabago jud mo totally mo-transform jud ang inyong kinabuhi sa madul mo sa Ginoo ug sa sports. Ug kinsa kadtong dunay talento, mas maayong ilang i-practice aron ma-develop ug mapuslan ang talento nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Sa mga talent nga kanang sa mga sports, sa kind of sports, pwede ninyo magamit ang inyong mga talent kay tabang na siya, kagyatag na siya sa Ginoo. So Mensahe sab sa usa sa mga batan-on nga misalmot ngadto sa uban nga mas maayong ipalambo ang sports aron mas healthy ug malayo sa droga nga maoy makaguba sa kaugmaon natong mga batan-on. message na ko sa mga more talent nga kuan nga kanang daghag sport nga mahatagan ninyo og kuan o kanang Dako sab ang pagpasalamat ni Attorney Paulino ngadto kay June Blanco ug Attorney Flor Sardido tag-iya ug tagdumala sa K37 ug News Radio sa pagbisita sa news team atol sa ilang gipahigayong event. Sa all, salamat kayo Attorney Flor o Sir June Blanco for giving us the opportunity na medyo makover po ang among event. So Kakampi mo sa balita, Patrol 24, Jerry Luyakan, We Are One, Kakampi.